na mga sano, tusok na ta sa Pfizer. Usok ako. Ah. Kani mo ba ni si Tamsi katong PBA? Hello, ora? Oh, okay, Vaccine mga with sano, Pfizer. booster 2 taron. Booster 2. Ya, itong mga kauban na to aning mga maestro og si ano, Elmer. Shout out ni Elmer Esperanza mga sano. So, ano na po to? Na-adere sa kwan eskwelahan. Yung mga sirs nga magpakuan. Ang mga DJ sa Radio Mania. With DJ Blue Eyes. Mingaw-mingaw pa, mingaw. Mayroon po nawa ang music, pero dito mas CPR anak. Continue na to ni Ron taud-taud. Next move. Pantay na CPR tani mga sano. Oh, muna natusukan no. Ning barog na. Gamay pataron mga sano. Hindi pa kayo daghan kay sayo pa mao na pila kag sayo. Danay nasluyo. Ika 1, 2, 3, 4, 5. Kapito ta mga sano, kapito usa mo bibi. Si Dogo, si Dokler, mga mga kapit na. Ada si Sir sa luyo oh. Sige pag fill up. Mas ano, nakuhaan sa mga dire karon. DOH Rabin. Oh, dani kuhaan sa team check oh.
Welcome to Radio Mania Rocks. Okay. Allergy sa pagkaon, tambal wala. Asthmatic din. Hindi na sa tambal wala. Wala din sakit kasi Nasa din, no? Shout out. Ikulbaan na sila din, no? Invite. Sige. Post na po na to, eh. Ano to? Yan. Shout out ni Xing. Why tao ang library ron? Singo? Ha? Why tao ang library ron? Register. Itusukan at kuhan. Masusanat na para madali. Oh, diba? Thank you. Ito, gimana sir? Ha? 190 under 100. Gikulbaan, siguro ka? Di, gano'n na yung anak ginagawa. Wala, normal yung ano ko. Oo. Kamusos. Suway ka, kuhan sir. Oh, next na ta mga sano. Tungod ito nga kung kuhan nga kolesterol nga taas. Si ma'am Screening section of sa First ikaduha nga PT. booster si ma'am gihapon atong nakatusok ay naka-examine nato. Yeah, lagi ta gamay. Second booster. Sir, wala na yung music kung pinanan ka, sir. Balik ta ni ma'am sa second booster.
second station mga sano. Ma'am. First, second booster. Second booster, ma'am. Yes, ma'am. Right-handed ka, sir? Ha? Right-handed ka? Ari ko sa left. Tusok ka. Vaccine section. Second booster. Pero eh. Ha? Lagi? Tipus. Ano mga sano, tusok na ta sa Pfizer. Tusok ako. Ah. Kani mo ba ni si Tamsi ka tong PBA? Hello, ora? Oh, Oo na. First, mo man nagtusok mga sano. Na dire sa left kay right-handed man ta mo nang gibutang dire sa left para dili kayo kasog magkahawi-hawoy. sir, since ang ga-inject mo sa first booster, ito ko lang ang smart, sir. Di pa ko na lang mag-monitor. Ah, okay. Diretso na lang siya, sir. Thank you. Next station. Ito sir. Ay. BP na po, BP. Second BP in recording. Second? Ito pikas. Saan na ba? Ha? Booster na? Second. Second booster? Si Ma'am, oh. Shout out sa atong mga B-buyers. Si Nars o si Ma'am. 124 Okay. Perma. Oh, nakata sa registration. Data encoding section. Shout out sa mga sa atong mga sano diha. Encoding na tanan nata sa encoding section with Sir Hosol. 30 lang kuha na magana ba yan? Okay. So, tapos na si Sir Hosol sa registration. Relax na si Sir, relax. Mo lang yan pala dito sa bike. Okay. Okay na. Thank you so much. Shout out ko no ni Jimmy Opos. Oy. Ayan, mga sano. Kaya pa mga waiting sa Rwanda. Kuya Hard. Kuya Hard TV. Kuya Hard, oh. What's out Waiting pa sila sa Kuan Road. What's out sa waiting pa sila sa Oh. sa premiere sa Celto Balitong TV. Agoy. Kana. Sige.